Dakong garbo sa University of San Jose Recoletos, human nga nigawas ang resulta sa October 2023 Licensure Examination for Certified Public Accountants kay ang USJR graduate nga si Hebba Talib Tawantawan, top 1 sa maong exam. Si Hebba, 23 anyos, taga Salvador, Lanao del Norte didto sa Mindanao, ug nigraduar sa USJR nga magna cum laude sa kursong Bachelor of Science in Accountancy kaniadtong December 2022. Siya ang ikatulong ni top 1 sa CPA licensure exam sa maong universidad. Last night talaga, I couldn't sleep. It was really hard to sleep because really tapon jugo. You know, so my heart was racing. I immediately called my mom. I was like, "Mom, tapon ko." And my mom immediately started crying. And then when my dad, I can hear my dad's voice now as Papa, huh? And then like everyone was in disbelief, right? So and then my dad also started crying. Sunod siya, mama, hinila kayo sa lando, ha? Labing dakong inspirasyon ni Hebba ng iyang pamilya tungod sa mga problemang pinansyal nga ilang nasinati. Maong naningkamot gyud siya sa iyang pag-eskwela. Og ang sekreto sa iyang kalampusan, disiplina. For me, key to success, Jude, is discipline, Jude. So you really have to, I would say, you know, like, makayo na tang force yourself, Jude, to read those materials para why mahay in the end, no? Because dili jud siya easy ang board exams. Apan sukwahi sa pagtuo sa uban nga babag sa pagskwela ang love life, nakahatag pa gani kini'g duga nga pagdasig ngadto kaniya ug dungan silang nakapasar sa CPA licensure exam sa iyang hinigugma nga si Mary Eliza. I'm super proud jud, like kuyog mi katong ni-call si Mr. niya, tas grabe, very overwhelming jud ang feeling, like kay kabaw jud ko nga ever since kay goal na jud niya, bisan nag-review mi, bisan ka nang magkasakit siya kay mo study jud siya kay goal jud niya nga mag-top 1. Og isip pahalipay sa nakuhang kalampusan, makadawat og 100,000 pesos cash ug brand new laptop si Hebba gikan sa USJR. For Sir Hebba, we prepared 100,000 pesos plus a brand new laptop for him to start. It might not sound that very lucrative or what, but we give it to him from the bottom of our hearts. Gibalikan sab ni Hebba ng iyang favorite seat sa library nga kanunay niyang tambayan kung moskwela. Mihatag sab kinig mensahe ngadto sa mga BS accountancy students nga kasamtangang nag-review alang sa mosunod nga licensure exam. Pero no, gusto lang umingan nga, thank you kayo sa inyong support. Now, na-feel nyo na kayo yung support, guys. I hope, no, akamusad in the future, no, sa May 2024, would be able to back-to-back. Okay, Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.